nga magportahan taon sa. Bunal na po na inyong idol oh. Baid na siya, baid kay bunal na po na siya ginagmay. Hindi yoyo. Mana ko makauban yo. Kung uyuan no. Di pwedeng di na muban kay manay pang malakasan na kuan. Panay. So, wag gini among mastermind no na. Wapo Kana siya manay mastermind no. Mana among nampurnason niya. Amo. Bunal na tong idol ya. Bunal na po din yung kuano unggoy oh. Way pang Pasko na guys.